Hello mga kabisdak. So, laing kabuntago na usab, maminaw kita sa drama. Karon July 24, ang atong sinder nagngalan og Andres. So, aduna kini say asawa nga buutan nga maldita. So, sayang pagkaistorya, dili niya masabot, pero buutan yun nga maldita iyang asawa. So, kulatado ang maong tanod, hasta sila nga naglingaw-lingaw ginom na damay. So, banikon niyos pagpaminaw sa maong sugilanon ni Andres diri sa Kun Ako Ang Pasultihon. Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andres. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Andres. Kini akong problema nga bahay nis kong asawa nga sobra ka maldita ba. Pero buutan man siya. Ang buto sa una ko pag-explain, no? Buutan pero maldita. Pero aron niyo masabta, no? Kung nga no, ginani ni akong asawa, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo. Kanta sa ubi. Ay, para mawala ay. Ngita sa ko doon sa YouTube o kanang mga tinuod nga kanang duyog-duyog be. Kanang golden slumber. Golden slumber ka. Ay, kane. Uy, di komersyal pa man sa hinoonin. Ay, stilan, pagkapinan pa yun nila komersyal. Udok mo ay, ginoo ko aning. Tara. Once there was a way to get back homeward. Once there was a way to get back home. Sleep, pretty darling, do not cry. Ilan ko dito wasod kay madaghan nagbayo, madugay mo man. Uy, sino na yun eh? Nay! Andres, Nay, ano? kanang asang asawa ni mo dong. Dating sa kwarto na, hindi buhay siguro. Anong tanay? Kining dong Andres ba? Ano man? Kuan kanang kuan dong ba basin og maluag-luag na kadiha dong ba? Ano man? Basin og may extra kadiha. Papalit unta ko nimog cellphone. Cellphone ay? Oo. Kay nahog manggod ang akong cellphone sa bangko ba pagpanglaban ako. Unya daon sabaw dili naman musiga akong cellphone. Di na mo siga na ha? Oo. Na gyud. Basig, nag-burn out na ipayo na ito. Saba ka diha oy burn out to town. Taka ka naman lang. Sige lang na joke na to ako Ako yung nusnura nga magpapalit kang cellphone. Ay ayaw na lang. Oh, ano man? Basig masuko na ng asawa ni mo. Ano masuko man siya? Suko man ganing pangayuan laglod. Unsa na kag cellphone. Ay, sagdi lang na sos. Kung magkukwarta ko, may problema na. Ako na palit mo. Kano sa ka nanak? Nauna? Dili sa nauna na siguro, matik mo sa nimo. Automatic mo kay ka. Di ba nangutana balang ko? Basit sweldo. Palitati ka, sweldo. Ay, salamat nak.
sweldo, palitan lang ako sa nanay, pero dili ko sulti taon no, nga, magpalit ko cellphone parang nanay taon, kaya magyaw-yaw ba na, ay, paitasaw ha, di masabot, buutan nga baldita, ambot yang! Gang? Dool man ka, may pangayoon na sag ka. Ikaw no, gastador, good kay kabisag unsaon. Unyag datay mga emergency, magkabuang tagpag nangitag kwarta, kay watay tinigom. Nausa man ka, oy. Ay, ako pang ilitak sulti, jaban man dito din mo, nya strictan pa dito din mo. Ako sa day tuyo ni mo di ay. Wah, kaning, di ka busy? Dili man nga naman. Kuan bang good gang, kuan ba, kanang, doon nata ko ipangutana ni mo. Unsa man na? Na kay connection sa kanang wifi, ha? Di man gud taon kasoding ako, Basi no, bisag saon ni nako, i-search ko palihog bis Google gang bi. Kon asa ay nagkuwang nakuha ni. Unsa? I-search ko palihog, ha? Ug asa ko wako kasoda ni. Paraw ka. Mga pangurnur ka. Napasara na sa kano. Wala sa kakakaon no. Gikabuhi na sa dang utok nimo. Asa ka nagkuwang? Sa kaon ka nagkuwang. Ano Nakaon man? dito sa kusina. Kaon dito. Panungkab dito. Mo na resulta sa pagsige nimo kapasarag kaon. Maona. Magsika mag-atubang anang cellphone. Di na lagi kahapit mo kaon. Awa, unsay resulta? Bisaka ng kabuhi si mong utok. Ay. Bahal-hal ka lang. Ay. Ikaon na dito. Morning, Mari! Oy, pre-kanot, pre-binok. Paguyog lagi mo duha. Asa man mo, oy. Again. Manong mig pagwapuhay mare. Again. Hala no? Wala mo sukol ninyo, oy. Kay ang mga gwapo din sa atong dapit na nga matay na. Mga batignaong na lang mo ay nahabilin. Oh, napa rin. Piling mga batig naong, Mari. Ay na, oy, kamo di ay. Gabi sa di mo, Mari. Mura magnay nakatabon si mong mga mata. Kaambungan, ha? Nakapamahaw na mo? Kay murag tanaw na ko ninyo, murag nangapas mo mo. Wa, Mari, ay. Nagid mi. Bito, Mari, isuri na namos pare Andres, Mari. Kay giminga o maminiya, kuha nga mong group kung wa siya. Di makumplito mga gwapings kung wa si pare Andres. Di ba? Di ba, pre? Unsa? Kinsa day? Ay, ang imong kagrupo. Karon pa ko. Miyembro day ka silang grupong gwapings? Kuyawa ko day ninyo, no? Yung siling ingon mo. Sila si pare pinako pare kanot. Kuyawa, gwapings, gyud. Bida, tuong ka na nila. Ato, tuas gawas. Basig mag-inom mo, ha? Bantay lang gid mo. Naibaw na bayak ka nako. Dili ko gustog dunay magmaoy. Nagani magmaoy ninyo, awa. Ha? Kamo gyud tanan akong pangulatahon. Luna-uno, bro. Bidang nga rin ang tao. Ito mo dyan sila pribinok nung unsa mo tao. Ato kita nito. Prakatil, lautas ko mo siya Ay, kasawa. Anong deder eh? Nagtuwo mo di mo tilaw, ha? Sobra plis ko mo inyong tilawan. Basta, arim rin sa amo. Bida, labi na kong baoy mo. Sabot ka, wala lagi mong maoy. Wala lagi mauyay, ha? Sige. Ay, lang kita, kaya doon na gaya ni magmaoy rin ninyo. Bida, pagan kita tanan eh. Di ba? Ani na lang, pre. Ano saban? Ini. Ha? Way magmaoy. Kung na'y magmaoy, mo'y unang glataho na to. Sige, tagay! Sige, tagay! Okay rin ako ang asawa taon ko mag-inom eh. Basta di lang magmaoy. Maong nagsabot yun may nga, way mauyay. Unya? Kisa nang gainom sa gawas anak. Ay, sila si Andres ug iya mga barkada nga mga gwapings. Sa gwaping. Sila ko si Andres, iya mga barkada. Gwapings man kuno na sila dinhi sa ato. Gwaping good taon. Galuod-luod na lang ng mga tawhana. Mga naong lang danas, mga panuhak. Mura yung kakabuhion. Ay, dili lang kay kabuhion nay, murag gyud kakuyapo na gyud. Grabe sa nang imo na. Ay, sige lang nay oy, naaman roy kana ganing ka nagrupuha dagnagan ni magmaoy ana, piti gyud di oras nako. Kana lagi kung dili magmaoy. Unyag magmaoy gyud. Aw, piti lagi. This is mine! Ako ni ha. Ako ni. Watay mo yay, way mo yay. Maya gini. Tapi, way maoy. Okay na si pare Mari. Ha? Mari pare. Si Mari Prima. Nga okay ra anita mag-inom sa inyo.
Bitaw, pre. Ikaw. Bitaw, pre. Sige. Lagi. Huy pa Bitaw na ka. ako nagmatag ng matag. Di ikaw Ibang kita ni Ron. Tagang kita ni Ron. Okay, ro na pre. Basta di lang kita magmaoy ha. Kontra kita ko. Sawa magmaoy taon. Pabida sa inyo. Ay, pre. Nga, na gani maghubog na to. Okay. Tog lari lingkuranan. Ano di kita mabulabo ba? Kay basig magmaoy niya ba? Ay, matawagali mo ang ora itugkad sa bangko ha. Grabe yasan. Hay noon ako, pre. Lain ko mahubog, pre. Ayun. Kay ako mahubog, musugot sa ko waiting ganay. Is that true? Is that true? Yes. Oh, pre. Inaanak ko mahubog, pre. Di na ko muting. Mao di ay. Mao ninindot kayo. Ikaw pre mo kung saan ka? Ako yun, pre, sukad. Wagi may tabo nga nahubog ko. Nga nakita ko gaway. Kaya ako magurang nahubog. Magsige na lang ako ngisi. Oh. Mao ba pre? Mao pre? Para, pre. Igulin ako, God. Igulin ako. Magsige na lang ako ngisi. Hangtog na maabot ko sa mua. Matakom na niya akong baba kung makita na ko sa akong asawa. Tanda ka na, pre. Nupigan ko sa akong asawa. Nupigan ko ba? Kaya to ya, kung mahubog na siya, magsige na siya katawa. Ako ngisi naman niya, katawa. Sawa. Kulbaan na to anay. May gani kay nag-ipon pero mo ha? Oo, subaybal ni ako, pre. Askab. Ay, grabe kayo. Grabe kayo sa una, pre. Grabe. Bitaan lang karon sa una gyud. Napatabang lang ko sa akong tatay. Akong gangan ba? Iyang amahan ba? Iyang amahan. Yauli kong probinsya kay magpatabang kung saan ako ilang anak. Tabang kaon niya. Sus, kay maom sa day problema niya sa gangan akong babae, pre. Siyang asawa ba? Maom mo siya day, pirti mo siya day, baldita ha. Onya pre, unsa pa gyud? Ako giingnan na taon ko sugangan akong lalaki, pre. Akong tatay ba? Iyahan na tayo pa rin kamot dong. Sa makasurvive lang nato. Ay, mao ni magdagma oy. Si Dado Tanod mo niyo. Dado Tanod eh. Sakit oy ano ya. Do. Ay, murag niya pa dong din, pre. Stricto ba kayo na, pre, la? Stricto ba kayo na? Stricto ko tao. Nagtanong mo lang, puti stricto, ha, na? Stricto, nga naman eh. May makonsumisya na to. Inom din mo niya. Oh. Inom din mo. O nga nun eh, nagmayroon ni Masing. Pawas lang ba? Noon sa mga Naibaw mo, bagkong ordinansa ron. Naibaw mo, bagkong balaw ron. Sa atong city ordinance. Ano man? Wala ba Masing? Bawal na mag-inom din ng daplins kasada. Kaya ka mo, huwag bawal. Ay! Wow, Miss the place kasadahan namin tukaran sa bahay. Bisa na. Yeah, ngita. Isag na mo gawas ng baway. Bawal na. Isag na mo gawas ng baway. Bawal na. Yan na, apa mo yung violation, ha? Bawal ang maghukas kasada, ha? Perbida sa ganugod tao. O, Miss kasada tao, no? Inaman din mo, ha? Dili lagi na mo yung rason, ha? Nga nas gawas mo sa inyong bahay. Nga nung na mo, ha? Apel man na sa kasada. Violation kaya po na. Mr. Tanod, sorry lang yun kayo sa mga busing. Busing, kanang wag gitawon, may kay bawa ng balaod. Bitaw. Wa mo kay bawas balawad? Wal gitawon, Sing. Goy ignorance of the law, ha? Ignorance of the law. Kung sa isang pera. Siya, ignorance of the law, excuses no one, di ba? Maura siya. O gato ding i-bend the law. Tolpo! Bend the law! Ay, kung yung binuwang iyap, pagtarong, ha? Kanya, saan maturo na ni Buswis, ha? Kinanglang na doon mo na mo sa barangay. Kinanglang na doon mo na barangay. O kanang inyong giinom, ha? Dada na kay bidin sana, dado na to. Busing, di ba gamay Dato na ni mo, imo ng punan. Sige, istorya sa dro. Kung dago istorya. Di ba, punan ba na niya? Ipadam niya nga to sa barangay. Mara. Sige na mo! Busing, kadi, konsiderasyon lang tao gamay. Busing, grabe, no? Di takang yun ni mo. Usayang yun. Kasi magtunin mo ka, ginamos kayang yun. Sulti dro. Busing. Grabe yan, di mo burag di silingan eh. Tanod na ka? Eh, pag nabi stricto, tanod ka. Kaya nga naman, Part, ha? Nga naman magtanod ko. O sa may problema ni mo, ha? Nakaminos ka na ako, abay kay tanod ko. Karoon na yun. Karoon na yun, kuyog mo na ako sa presento, ha? Kasabot mo! Dili lang, kiwa
Ay, naunsa na po sila nasaba naman eh. Ay ka, nagmaoy na sa tingali ni ay. Bida. Aw, daan ako nag-ingon nga, o dili magmaoy. Aw, way gubot, pero nagmaoy man, karon lang mo. Padaot lang yun mo, Baitanod, kaya di yung kamuhatag sa gamay konsiderasyon lang. Say consideration, ha? Wana. Bida ninyo, eh. Unsa naman mo? Di ba giingnan ta mo nga way magmaoy ninyo? Kanin tanod mo yung gadaan eh. Mo rin gadaan maoy. Sige to na. Usado kayo. Murag unsa. Oh, kaya ano man iko, ha? Wawa na. Bugiro kayo, Mare. Bugiro kayo. Ay, kung hindi nagambugiro, ha? Usam, huwag ka kailan ako. Sabaan ninyo, pak! Okay. Unsa na. Bugiro kayo ni Day. Bugiro kayo, Day. Di apay. Pak! Saan naman yun, eh? Mga isog mo, ha? Gusto kong patay. Dire, ikaw, isog magkaka. Dire. Huwag ka kailagin sa ko, ha? Huwag ka makailang. Pati, Day. Sibat lagi ka. Kautusa ka, sibat pa. Kautusa ka, ha? Yapin mo sila. Musa akong sibat ako bakon. Sibat sa ka, dire. Wala sila ang nakil taon. Kantong taon, wala sila ilabot. Kasi wala ilabot. Giingnan ta mo nga, dili ko gusto nga na ay magmaoy ninyo. Dili ko gusto gubot, pero nakita siya mo gubot. Ay, Sibat na, pre! Sibat! Kami kita na katila mi kulatas kong asawa tao na sikang bagsika lagi adi bayhana. Karon gipatawag mis kapitan kay reklamo taong tanod nga gikulata. Saan man namo? Ha? Napadama ka sitol na mo nga may violation man mi taon? Usa kay violation na mo ato no? Naramis ubos sa Mumbai? Usa man kung kamoy bisultihon? Usa man? Be, sultihin ko ninyo. Di pres tabagi ko be. Hindi ba na? Tabagi ko. Address.